Iya no? Kuya kay kag naon ribaw. Bali. Murang magsikon yun di punggol ko atong. Apa naman ka? Nami ka mo daw. Oh, kuha. Nga, kokol. May mo do. Wala ini magkaon. Oh, no. Kokol. Pagpalit mo mo. Dito ba? Dito pa rin. Wa. Kokol. Alayo ka. Gutom kokol, gutom. Oh, kayo ka. O kaong kokol. Hindi nila kol, oh. Oh, Wala man yung sulod kol, ay. kaya mo sa panday. Wala kol, oh. Kuha to, kuha. Ano mo eh? Imaho na lang ka. Kuhaan pa dyan ka. Laman kol. Mabay batasan. Ha? Yan, eh. Ngayon ko sa Balik na po ka. Balik mo kanina. Sabi tayo, kol. Tagaan na biyak ka. Gutom ba tayo, kol, ay? Makaang ka? Ayaw fight, mamak na ni Rabbit boy. Ilaw, oh. Oh, tira. Oh. Ya, banga nga. No. Oh, di ba? Oh. Di ba, Shaq? Oh, di ba? Okay, okay. Oh. No. Oh, boy. 3 point. Nada. Bubu ayo. No. Boy, the shoot. Oh. Oh, Andre. Ako ba? Yeah. Nga, kokol. Busog na Eh, paling sa play, kapalitan na sa play. Sayaw. Sayaw. Siyawan, kol. Bakit nagkang sayaw ni mo diyan? Sayaw. Sayaw. Dai 20. Oh, diba? Sige. Oh. Sayaw. Sayaw ka. Oh, dai 20. Butang na ka ko ba ni kol? Tayo ko, kol. Sige. Atas dito kibaw ka na atras. Gamay kay baw kayo ka. Gamit man ko kuwan, kol. Bayod dyan mo, kol. Humot ko, eh. Sige na. Sayaw, sige na. Sayaw. Paru-paru ji. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Hai butterfly. War, bisa. Oi. Unsa man ni? Siya. Amot ka ito man si kabot gani. Ang gala ni ba? Oh, kenapa? Nakakaon na kayo nagsiga. Uy, kinsa man ka? Uy, ni tagasa man ka. Ako ba, day? Oh, wow. Day. Uy, wala lang si Budoy to na kuan, Nagigaw, Saudi. Wala Saudi. Ako nandun to. Ay, unsa naman niya? Anya, wala naman. Sayaw. Sayaw. Paru-paru ji. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Paru-paru ki. Hai butterfly. Paru-paru ki. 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 Hai butterfly. Sama ni nga. Puyong na. Hey. Pauli na to. Uli na to na siya kay. Dili man na pwede sa tuwa diri nga grupo nga nagkuan ta diri nag Asa man to, ako? nag-inom ta pipsi niya, nagkaon ta mga makaon. Asa man to? Nimo, kol nga. Dagan ko nimo. 20, kol. Uy, kaya nag-20. Di ba ka kabalo mo sayawon ba? Mauti ka mo sayaw. Sayo pa ko, kol. Ato na yung panginaw ko, daghang nagkwarta o. Daghang kwarta ba o? Sayaw, iskiri. Tagag 300. Sige, sayo. Oh, sagan, burot. Burot. 300, asan to 300?
Ayan, 300 oh. 300 oh. Oh, ya, dia bonus. Oh, bonus. Sige, sayo. Para mga duha kami skiri o pudot. Oh. Tayo. Ayo, punta tayo. Bonus. Ayo. No, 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 Oh, sana. Sige. Sige, tayong Sige, tayo. Bawasan na ako. Bawasan na ako. Bawasan na. Ano ka kiyatan sa mo? Oh. Sige. 100. 100 ka. 120. Oh, 120. 120. Tarong mo nimo sayo or dili. Tagando. Oh. 120. Oh. Sayo ka o. Sayo ka tarong or dili. Nakay 100 or 300. Sa magsayo ka tarong or dili. Tayo, Paul. Sige. Tarong. Okay, ayaw. Paru-paru-chi, par-paru-chi, paru-paru-chi, par-paru-chi, paru-paru-chi. Hai water. Paru-paru-chi, par-paru-chi, paru-paru-chi, par-paru-chi, paru-paru-chi. Hai water. Tayo. Oh. Kapay na ka. O siya. O daray mo. Tira. Oh. Ipon ako ha. Kabalo ka mayap. Dili, Paul. Oh. 20. 100. 200. 300. Yan mga ka-idol, siyempre mga ka-idol, tapos na yung video natin. Thank you so much for watching mga ka-idol. Ayan, isang mabilis yung shoutout pala sa family Kabanag from Dumaguete. Ayan, ito pala yung mga kasama ko mga ka-idol. Oh. Ayan, shoutout nyo. I'm Jong. Shoutout na ko ang Lamban Family, Guardarama Family from Tadeco. Ayan. Shout out ko sa sponsor sa Props, PG Kumaling. Ayan. Dikilya ko, shout out ko sa mga Dikilya. Thank you. Salamat po. Ayan. Shoutout din sa nagpapasok sa amin, nagwardya dito, si ano, pangalan? Boy Hinoge. Ayan, Boy Hinogen family, shout out. Ay, maraming salamat sa pagpasulod ni mo dire sa Batay Dagat. Ayan. Ayan mga ka-idol, hanggang dito yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kang ma-update sa walang kwentang video natin. Bye-bye!